na ang mga speaker. Karahulog. Cotabato eh. Ang sangkin ko. Kasi dumaan. Nangalunong mga bangka. Awa guys. Doon sa mani. Lord. Doon icon guys oh. Woo! Guys. Ang itabo sa linog karon oh. Lord. Si General dito ba? Guys. Pusyo karon oh. Awa. Lord, Raldin, please, Lord. Sipot na sige, Ginoo. Awa guys. Ako'y pahaks, bye-bye. Woo! Wala na, mabangkaw, nangakuha na. Lord, tas Geraldine ba? Ang mall ba? Ang delikado ang mall. Woo! Ginoo ko, grabe oh. Ang delikado ba? Cool. Ang mall ba? Ang pamingaw ako. Uy, ginoo ko. To guys. Lord, yun ta, palayo lang ang mall, yun ta di makuhan. Ang mall ba? Ang mall ko balo, pero Ito. grabe pagitabo. Dako na siya kuha na ba? Papatay gid. Lord. You have here 8 different questions, and you make one piece of paper, and I'm going to ask you a particular question. Listen carefully for the question. If you could change one law of our country, what would it be and why? If you could change one law of our country, what would it be
Wala na guys, dinamag yan. Delikado kayo. Oh, kakugtag ko kayo mato. Wala?